sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawa nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Riza, sari pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit kinakuluhan para sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nigdasangan nga Riza. Risa, Kuya, dali ko rin yung ISP kay mag-inom mi si Glenn. kadiyot lang kuya. Dara kuya oh. Oh, thank you. Wapam di kag manghud by Noel? Ay, guwapa lagi pero manay buot ba eh. Kuya sad uy. Sige na biyahe na midri. Tago lang yan tika kung maisugo ko nimo. Oh, saan kaya ba? Kaya boy. Kwapo man di ni si Glenn. Wala inom lang. Ano po? Aba? Nayari ko si kuya ni mo kagwapo. Oh, Yads. Ayo, unsa mo nag-crush ka niyo? Ganahan ko niya, Yads. Ala ka niya ha? Anya ka niya ka ba kuyaban? Imo sugton. Oh, sugton, uy. Kuya, wala lagi ko makakita nga ni Ani ang imong amigo nga si Glenn. Oh, basig sa sunod adlaw tumuan eh. Kay nakikuyog to sing uyab. Oh, Kumusta naman yung pag-eskwela? okay naman kaya. Suma naguyab-uyab na ka? Ha? Wa pa kuya, uy. Oh, mayo. Unya na yung pag-uyab-uyab ha, kung mahuman ka sa mong pag-eskwela. Oo, kuya. Nawan sa mangko. Manong gisakitan man ko sa akong nahibawan nga may uyab na si Glenn. Sakita sa kundukhan, uy. Nga sa ato pa, wala kay pag-asa sa amigo sa imong kuya kay mayuyab ni magato. O, Yads. No! Ano pagpanghandoy ng lalaki haday? Uy, focus na lang sa imong pag-eskwela. Kay duha na lang katuig nga itong kuha mag-graduate na sa college. Hi, Riza. Glenn, nialagi ka. Oo, kay wala mo ko'y trabaho ko doon. O, nagsabot mi sa mong kuya nga magtagay. Maho ba? Lingkod sa, Glenn. Lingkod sa, akong may baon si kuya nga ni Aka. Oh, imo so. Kagwapo kiniya, uy. Kasanay. Tikid ko pulaan nga magtanaw niya. Oh, sige lang. Kanindot unta kung kami pa ang nagkauyab. Asa mo baso eh? Kino na tagay na mo. Hindi na kaya ba eh? Kuya, hubog naman kaayo mo, uy. Pahuway na mo. Boleh ako ba ya? Naiso po, Pauli. Masing madisgrasya ka. Nyasam kong tugin eh. Ato ka sa kwarto. Risa, dadaan na si Glenn dito sa kwarto. Oo, kuya. Hinay lang, Glenn. Kibasik matumbak ka. Sinsya na, Daya. Nakahasol ko na mo. Okay ra, uy. Kanindot sa kong kipati nga. Nagkasikit ang among lawas ni Glenn. Tinako ni siya dadon sa kwarto niya ni Kuya. Dadon ako ni siya sa akong kwarto.
Napahimutan nila ko si Glenn sa kong katri. Kagwapo kiniya, uy. Glenn, pasaylo ako. Nga ako ning buhaton ni mo. Hubuan ako siya sa tanan niyang gisalob. O pagkahuman maghubuasan ko. Glenn, sorry. Sorry kaayo. Gusto talang kang maangkon. Risa! Risa, bangon na, oy! Kay buntag na! Kay katugay ba nimong ni mata? Ma, Ginoo ko! Nagtugmog si Glenn? Unsay, Parehas mga way, mga sapot! Noel! Noel! Sabi lang kita buwa. Nganong niyam ko sa imong kwarto, Riza? ma, unsa ka? Noel, tanawa! Si Risa o kining amigo ni mga si Glenn, nagdog og wa sila yung mga sapot! Buang ka man day. Imo gipay mo sila kumanghod. Alap. Kuya! Kuya! Kapay namin. Sino ako. Nahibaw ini. Mga tarungan kapag buang ka. Ham! Kuya, sakto na kuya! Ayaw na pati si Glenn! Kinahanglan nga manubag kas gibuhat mo sa kumanghod ha. Kaya kung dili, patyon ta ka! Glenn, pila na ko kabuhan din sa inyo, pero hangtod karon wag kita maghiskot o kasal. Ayaw pag-apura. Pagguwat, kung kanong sa ating kapakasli. Glenn, Dibaw ka, Riza? Wa, babe, ko'y gusto ni mo. Inagoy uyab, si Joy. Ug siya ang gusto na kong minyuan. Siya ang gusto na kong pakaslan. pero may nahitabo na nato, Glenn. Imo na nakuha nga akong pagkapapay. Bisag gamay, wa ko'y mahinumduman nga may nahitabo na to. Tugod kay hupog kay katagi kayo na. Imo kong gisud sa akong kwarto o gipugusti mo pagkuha ang akong pagkapapay. Ambot. Sa wa ko'y nahinumduman. Wa! Dili ka mo tapad na ako. Ani ka man tuog sa kwarto. Kaya doon ka man tuog sa sala. Glenn, lain na anyway. Ano di ba ka mo tapad? Nakunbuto na hunawin. Mura naman tagmagtiayon. Kasal na lang ang kuwang nato. Ayaw ko buti sa akong buhaton. Katuog din sa kwarto kay ato ko sa sala matog. Glenn. Diyos ko, gano'ng nahitabo manin ako. Nagtuo ko nga magmalipayon ko sa akong ibuhat pero dili man di ay. Ako naman di gihapon ang nagantos. Riza, Glenn? handa ba ang lamisa kay may bisita ko? Oo, Glenn. Kinsa imong bisita? Ganong nangutanam ka? Tumanang akong gisugo ni mo? Oo, Glenn. Hi, love. Pasensya love. na ha. Nagdugay ko. Traffic man ko. Okay na. Love, si Risa. Mao ni imong giingon nako? Nga mo inag-una-una nimo? Oh. Joy di ay. Uya, Big Glenn. Hi. Handa man ang lamisa, Risa, kay mga na Miss Joy. Oo, Glenn. Abing ha? Love you. Love you. Kasakit-sakit sa kudungan. Ganina nagdungan sila pangawin. Karon nagkihis na po sila. Yan ang naghilak-hilak mo nga. Isakitan kasi mo nakita. Glenn, Naibaw ka, Risa. Di mo kaangay nga mo hilak. Kung doon na may
Ang ngayon nga mohilak, si Joy og dili ikaw. Si Joy untang akong gikauban karon. Kay siya nga akong uyab. Siya nga akong gihigugma og dili ikaw. Gaimo man sa. Ikaw may nag-una-una nako. Bes mag-antos ka uban ako. Ibisa gamay, wa ko'y gugma nimo. Gabi na, huwag ko pa mauli si Glenn. Siguro, nag-uban na sad sila ni Joy. Niya na tayo si Glenn. Oh. Abi akong katuog ka. Gipaabot ka nga mauli, Glenn. Hubog ka? Hindi ka ubog. Kaya mo gamay. Glenn! Glenn, sa pa? Glenn, ayaw kong kuruyaw, sa pa? Dali sa kwarto. Ituyo ko nimo. Oo, masod ko sa kwarto, ayaw lang kong kuruya. Oh, nganong ingon na imong tinanawan ako? Ha? Oh, nganong naghubo ka? Naabot ka ni sa amo. Huwag nagtipon ta. Kay lagi, matod mo may nahitabo na to. Pero bisa gamay, wa ko'y nahinumduman nga may nahitabo na to, Risa. Glenn, O karon, gusto ko nga may mahitabo na to. Nga ako nang mahinumduman. Glenn, hinayok ko, maluoy ka na ako. Hinay, huwag hinay. Glenn, maluoy. Ayaw ko ignain eh. Nalito ko, ayaw. Maluoy ka na ako. Glenn, ayaw. Ayaw. Ayaw ka pala ka, Glenn. Magbalipayo na ka. Magbalipayo na mo ni Joy. Mubaya ko din sa inyo. Sorry. Sorry kayo sa nabuhat ako nimo. Sorry. Ginoo ko nimong bataa ka. Imo lang din ginudnod ang imong naong sa lalaki nga wa makagusto nimo. Sana ako ning tanan, ma. Kuya, pasaylo ako sa kong kibuhat. Nagubang inyong kasuot ni Glenn tungod na ako. Wala tayo mahimo na. Nahitabo na. Huwag gusto may plano mo karon. Mupadayon kong eskwela, kuya. May pa. Ay, salamat in taon. Kay usa na lang ka semester ang akong kuwang. Mahuman nagkikoy sa akong pag-eskwela. Risa? Oh. Glenn, Kumusta? Nia. Usa na lang ka semester ang kuwang nako para mag-graduate ako. Maayos noon. Kumusta naman ni Joy? Nagbuwag na may. Ha? Ano man? Wala makisanabot. Riz. Pasaylo ada ko sa kung nabuhat mo sa una, ha? Sa akong pagpasakit mo. Og pasayloas ako sa kung nabuhat ni mo, Glenn. Ato na itong kalimtanan-tanan kay naitabo naman to. Salamat, Glenn. Ika'y magiging aking papalari. Nalipay na lang sa kuna-kunahon na nga nagpinasayloay namin ni Glenn ug maayo nang among pagbati sa usak-usa. May mga panahon nga mo-chat siya nako kay mangumusta. Ug nangandoy ko nga moabot unta ang panahon nga siya na gyud ang makagusto nako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagay ni Risa nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit sa akin. Di kita
gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubo sa direksyon sila na ganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka kapit. I-address lang na nintulamanon, handumanan sa usa ka awit kay Ralph RN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipeda sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ay kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.